Yo, what's up mga ka-acrobats? Another day, another show para sa ato ang acrobat exhibition. Pero sa dili pa ta mag-perform sa ato ang mga talento, aduna na gyud tay ginahimo nga parade sa matag lugar nga ato ang ginaadtuan. Aron makahibalo ang mga katawhan nga magpahigayon og acrobatic show sa ilahang lugar. Kaning sakyanan nga among ginagamit karon, mao kini ang ginatawag nga unicycle. Aduna kini usa ka ligid ug usa ka lingkuranan. Wala kini siya manubila mga acrobats. Maong ug una pa lang nimo makakita ani nga sakyanan. Maamis gyud ka og mahibulong unsaon kini pagliko nga wala man kini manubila. Ang explanation ana mga acrobats, ug nakita ninyo ni ang mga kamot sa atong mga riders karon, kana siya mao kana ang nagsilbi nga mahimong tigpaliko sa atong unicycle. Ug gusto sa usa ka rider nga muliko sa tuo, iha kining iwahig ang iha nga kamot padulong sa wala aron siya makaliko sa iyang pag-aadtuan. Mura siya mahimo nga mobalanse sa usa ka sakyanan mga acrobats, ug mahimo din nga makaliko ang ato nga mga rider. Ug mangutana mo unsaon kining paghunong mga acrobats nga wala man tay makita nga brake niini. Ang kaning unicycle mga acrobats, iyahang pedal ani front and back ang function niini. Ug ang usa ka rider mo hunong sa pagpadyak, ang unicycle mo sabay pud ni siya og hunong. Mao kani ang silbi nga brake sa usa ka unicycle. Kaning pagsakay og unicycle mga acrobats, usara ni siya ka sample o gamay ra ni nga talento sa amo ang ipakita gyud nga tibuok show. Kay modagan kini og more than 100 ka exhibition nga among ipakita sa oras nga ipahigayon na ang acrobatic show. Sumoro to siya mga acrobats, salamat kayo sa paglantaw. God bless sa inyong tanan. Dito, Litoy, Marami, umanasal sa itong barangay opisyal o barangay Manabok, Madadan, Honorable.